Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan, C.O.N.A. Catechesis on Air. Ug ako lang gihapon kini mahigala inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Sabado, no? Pizza 25 na kini sa bulan sa Mayo tuig 2024. Di na gyud madugay mahigala, no? Ato na gyud nga dawaton ang ulan. Kaya diri sa ayungon mahigala sige nang gadagom pero wa magyapoy ulan. Murag ko na ni siya muna itong introduction. No? Karon lang may higala samtang nag-record ko, labihang ulan, labihang dag-uma, pero wala man po'y ulan. Sige na. Ini siya murag gitawag na to sa in-English ni siya og introductory remarks. Doog sa ato pa na pasiunang pagampo. Pasiunang pamahayag. No, no? Opening remarks ni siya may higala, introductory. Well, anyway, padayon ta manghigala sa ato ang mga buhatono ni ining kamuntuhon. Apil ara mo kitingala manghigala ang dunay mga naglagubbo diri nga mga kanta kay duol man ko sa gym manghigala. At bang gyud sa ako ang recording studio na ay gym nya wa tay mahimo kay dili man nato ni pwedeng balhinon. Kay nagpaduol man po ko sa akong internet. So magpalayo ko sa internet, di man pod makahigala makasend. So, kumusta na mga higala? Ako mga parokyano diri sa Ayungon, kumusta na? Ang akong kanhi mga parokyano din sa Tanhay, kumusta? Nalimutan ako ng uban mga higala. Doon na dyan ko yung choppy leader sa una mga higala nga nalimot na ako. Nayon ganito. Ako si Padre Acab ko, Brad. Tamo ba? Asang to ka na-assign sa una? Nahala na. Di na mag-serve. Nakalimot na sa Manoy, no? Assign po mga higaras bayawan, no? Kumusta naman sila si Delma, no? Sila si Delma. Kumusta naman ang ako mga kuan din ha, ano? Ang ako ang mga kanhi parokyano. Unya din ha pod sa may, of course, akong tibayaon mga higala din ha sa may Tabang, no? Din ha sa may diha sa may kining gitawag Pagatban, no? Mga atong mga kaila din na sa may Lapakun, no? Kumusta na sila si sila si Malin, no? Daghan pa natong mga kaila din ha, no? Kumusta Riza, ayan, no? Kumusta na hidaot ko nga na kamong tanan sa kapiskal sa panglawas ni ining kamuntuhon. Nahala, no? Ato po di ay katibayaw ng ako mga igso. Ang akong parente, ang ako ang agaw din ha sa may Kalumbuyan, si Padre Christian Dorango. Kumusta? Kumusta na ako kaagaw mga higala tuwa na Canada, no? Tuwa na sa Winnipeg, mugnaw kayo dito mga higala. Pero ay mo kabalaka mga higala kasi dili madugay, mamugnaw po doon niya taan itong nagdagong naman. Di na gyud madugay na mga higala, masinati na gyud nato ang kabugnaw sa panahon. Hala, no? Ari kita mga higala sa atong Saint of the Day, May 25, si Mary Magdalene of Pache, no? Mary Magdalene of Pache, no? P-A-Z-C-I. No, niya matud pa she experienced mystical experiences, no? Unya na membro siya sa Carmelite order and offered her life in service to God. Ayan, no? So karong adlaw higala ato nga hinumduman ang usa ka membro sa Carmelite order, si Saint Mary Magdalene of Pache, or P-A-S-S-Y-I. Hala, no? Nahala, no? May mudto na kanatong tanan, atong tibaya o di ay may mudto ang atong talahurong obispo, Bishop Julito B. Cortez, ang atong station manager, si Father Rama Ata, diri sa may, diri may Sibulan, okay manusab ang ato nga kuan atong manager po din na sa Happy FM din ha sa may asaman active basayo ang tanan gyud, no? Ang mga membro po sa ako ang mga parente din ha, no? Mga academia family. Nahala, no? May mudto na kanaton tanan ang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panlawas. Bueno, ara na kita mahigala sa ato ang catechism proper.
Wala lang ko sa kataka-recipe nyo sa mahigala ha, kay medyo ulo apiki ko gamay. Naganda mo gawin mahigala para sa sugod karong Lunes, samantaron. Karong Domingo naman siguro, karong Sabado, Domingo mo kuana mag-June o sa June 3 sugod na ang katekism nato dere sa Yungon. No? Pero dili pa gyud may kakumbati kay mag-anniversary pa mayroong Lunes, June 3. Pero sugod na, magsugod nami para sa ato ang katekism kay ato gipahimudsan magigala nga walay klase ang mga bata. Noon, June ug July ang walay klase karon mag-start na karong June ang walay klase. Unya ang mga enrollment na sa mga tunga-tunga sa Hulyo. Magpa-enroll na ang mga bata, unya mo sugod gyud ang klase July 29 o mo undang April 15. Nala no, padayon ta sa ato ang mga buhatono ni ining kabuntuon ari nakita sa ato ang katekism. Unsa man kabahin karon ang ato ang katekism, kabahin sa 7 cardinal sins, no? Sa Binisaya mga higala gitawag kini og paligas, no? Ang 7 ka mga dagkong sala. Paligas. Number 1 is pride. Letter P, no? Garbo. Next is letter A, anger or kasuko. And then number 3 is lust, L-U-S-T or kaulag. And then number 4 is E, envy, kasina. Number 4 is G, gluttony, kaulit sa pagkaon o ilimnon. And then number 6 is avarice, kahakog. Unya number 7, sloth, katapulan. Kung ato ni siyang basahon maghigala, tanawa ra paligas, no? Tanawa higala, paligas, no? Muni siya gitawag paligas, no? Pride, anger, lust, envy, gluttony, avarice, ug sloth. Kung naa kay usa ni ini, naligas gyud ka, naligas ka. Abi na ato dahil nga timbayaon og may munto usab si Bandilyo 7. This is Bandilyo 15, no? Sister Lani. So ang ato ang karon nga topic is about L-U-S-T or lust. Okay, no? What is lust, mga higala? A very strong sexual desire for someone. Ayan, no? A very strong sexual desire for someone. Sexual desire may have attributes of being sinless. May puruhan nga ang natural naman gini, no? Kining kabahin sa bitong sexual desire. But when a person seeks sex for pleasure, he or she is sinning with lust. Lust is best defined to us by specific attributes like rape, adultery, seduction, and fornication. Ayan, no? So muna, no? Kung atong Bisaya may gala, kining malawayon sa maning gitawag na tuglawas nung kailibgon, no? Sexual desire, no? Lawas nung kailibgon. May pwede man pud nga wala ra ni siya sala, kay natural ra man eh. Pero kung mangita, kung imo nang tagbaon ang imuhang lawas nung kailibgon para ra sa kalingawan for pleasure alone, delikado na kana, no? Nakasala na kaana o kining gitawag nato og kaulag. Naunya ang kaulag is pwede natong masabtan pinaagi sa mga attributes sa mga butang nga nahitabo tungod niini. No, nang una kining rape, kining adultery, pagpanapaw. Number 3, kining seduction, kun nagitang imuha bang danihon aron makasala ako sa katao. And then fornication, no? Paggamit og mga malaw-ayon nga mga butang aron pagtagbaw sa imong kaulag. No, manay fornication. Ana, no? Pero kung natawon to natong tanawon sa Biblia, no, mo man siya mga Bible verses batok sa kining gitawag na to kaulag, no? Sa Matthew chapter 5 verse 28, "But I say to you that everyone who looks at a woman with lustful intent has already committed adultery within its heart." With its heart. Ato pa, matun pa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 28, kunang usa ka tawo, no? Doon na mutanaw sa usa ka babae nga adunay hilawas nung kailibgon uban sa lawas nung kailibgon, samara nga nakasala na siya sa pagpanapaw. No? Sa ato pa kitang mga lalaki,
mutan-aw tag babae kinahanglan nga wala gyud kay malawayong una-una. Kaya kung naguna-una ka og mga ingon niya ng mga butanga, samtang nagsudoong kag babae nga short niya ano. Paypurhan yung dako nakasala nakaanas pagpanapaw. O nya, adunay laing Bible verse, no? Sa Kulusas Kapitulo 3, versikulo 5. Busa, patya ninyo ang mga kaibog nga kalibutanon nga anaa kaninyo sama sa salawayong pakighilawas, kalawayan, kaulag, daotang kailibgon ug kahakog nga mao'y usa ka paagi sa pagsimba sa Dios. Kaulag, no? Sa 1 Corinthians chapter 6 verse 18, flee from sexual immorality. Every other sin is outside the body, but that sin is against your body itself. Sa ato pa, kining pagpalayog yun, niining mga lawas nung kailibgon ug mga buhat, no? Kaya ang sala kalagmitan, sala man ngadto sa uban. Pero kining sala ni sa mismo nimong kaugalingong lawas. Ang imong lawas mismo mo imong gipakasadaan ini. Unay gitawag na to last mismong imong lawas imong gipakasadaan. Klaro? Nahala, no? Padayon ta. Ari kita mga higala sa matud pa mga epekto or kining maoy nakatuklod sa usa ka tawo nga gitawag nato og maoy nakapahimo, no, nga usa ka naa ka ng mga hilawas nun nga mga kailibgon. Number 1 is kung lalaki ka, no, high testosterone level, taas kayo ang imong male hormone, na muna nga taas po kayo ang imong sexual behavior tendencies. Lo nya mahitabo na siya mag-edad og 17 hangtod sa 40. Pagabot siya 40, wala na, hindi na kayo. Pero ang uban na aragid siya. Number 2, social and psychological factors. Sa ato pa, gawa sa high testosterone level, doon na pagyulain nga nakatuklod kanimo nga mahimo kang ingon niya. Doon na kay taas kayo nga kanang gitawag na excessive sexual desire. Ayan, no? Number 1, social influence. No? Around social influence, murag nadala ka ba? Tungod sa imong mga amigo, tungod sa imong mga kaila, nga ingon ana pong mga buhata, social media, sige kang gatanaw-tanaw anang imuhang mga sa imong cellphone nga naa anang mga butanga, madala gyud ka, no? Kay mga social media. Sa ato pa, appeal gyud na siya sa gitawag natong social influence, no? Ang imong mga higala, ang imong mga kaila nga mo'y mudaldal kanimo na anang mga butanga. So muna nga pilion gyud nimo tong imong mga kaila nga walaan ang mga butanga. Kay kun mo imong ikuyog-kuyog pirmi ng imong mga kaila nga maupo nang mo pirmi ren gahuna-hunaan ang mga butanga, madala gyud ka, no? Mahimo mataas gyud ang imong mahimong excessive ang imong sexual desire. And also psychological, no? Psychological factor that can influence excessive sexual desires or libido. Number 1, stress. Kada bitong kapoy ka kaayo niya gusto kang mangita og outlet sa imong kakapoy, may puruhan nga mapaingon ka ng mga butanga, no? Kanang sexual kana bitong stress. Number 2, personality traits, no? Kana bitong dunay mga klase-klase nga personality traits, kanang mga extrovert, no? Kanang gusto dili ba ganahan ba or extrovert, no? Kana bang dili gusto siya ang usa, kinahanglan nga he should be along with people. This is also a temptation, labi na gyud kung ang imuhang ganahang ikuyog-kuyog pero ni opposite sex or maybe the same sex. Munang ang uban mahimong mga gitawag na to homosexual kay sige magkuyog-kuyog nga nahimo na hinuong ingon ni ana. So muna nga nasubrahan na ba kana bitawng unhealthy extraversion na ba, unhealthy na nga sige na jud kuyog-kuyog plus mga mahiligon pag yung ingon ana na imong gikuyog-kuyogan. Mahimo jud kang pareho nila kay do nagyoy ginaingon nga birds with the same feather fly together. No? So kinahanglan nga manguan gyud ka kanang bitawag bitaw nato imong yung i-screen ang imuhang kinabuhi.
nga dili ka magpasagad og kuyog-kuyog sa bisan kinsa na lamang. Una, doon na po yung opening to experiences, open to experiences. Kanang gustong mo sulay-sulay ba? Kanang gustong mo sulay-sulay, ala kuyog-kuyog, kuyog-kuyog, sulay-sulay, na-addict, sige-sige na laman. Hangtod nga, sige na gasulod sa mga bar, sige na gatanaw-tanaw sa mga uban, ang rape na, ang uban na adulterous na, ang uban kabulkagunsa, no, ni sulod na ang mga butangan, nagpabayad na for sexual pleasure. So nga no, so muna niya, you should not be open to experience. Mahitabo ro niya na ang minyo naka dili gyud sa kining gitawag bitaw natong extramarital, no? O nya number 3 kanang gitawag na yung neuroticism, no? Usa gyud na kanang psychological, usa gyud na sa kanang gitawag na to contributor kinahanglan na kaana og kanang gitawag na to medical care. Kana bitang murag may pagkamanyak na gyud ka ba? Nymphomania na ginang imuha, di na madala. No? So kinahanglan na kaana og medical sa medical na gyud nga mo kuan nimo. Kanang gitawag bitaw og mutabal nimo. Medical treatment na gyud, no? And then, of course, how to cope up, no? To kining gitawag na to, what are the different mechanisms to avoid committing adultery or excessive sexual desire? Number 1 is, first, usamang gyud sa makaingon manghigala nga murag maingon ka na kinibitawng alcohol and drug abuse. Sobrahan na gani ng imuhang pag tumar-tumar niya ng mga drugs, and then alcoholic po ka o niya drug user po ka, may puruhan gyud nga makabuhat ka ng mga butangan. Number 2, find out what drives you. Identify situations, thoughts, and feelings that may trigger sexual urges and take steps to manage them. No? Sa to pa, ikaw mismo gyud kanang paglikay ana, no? Kanang dili ka mo sangpot ingaw na ana, ikaw gyud mismo maoy mo screen sa imong kaugalingon. Naa ba ko ining mga butanga, no? Maayo wala ba ko'y problema kabayan? The first thing gyud nga imong buhaton is try to identify situations, thoughts, and feelings that may trigger sexual urges. Kana bitong ikaw gyud mismo ba maingon gyud kan kinahanglan gyud kung dili ko magpadala ni ini, no? Kay kung wala ka ana, bisag kinsa pay mo tambal nimo nya ikaw mismo wala ka nitabang sa imong kaugalingon, dili magserbi, no? Kinahanglan nga ikaw gyud mismo mao gyud naa ana mga butanga nga maingon gyud kang sayop ning hunahunaan nako, sayop ning binuhatan na nako, o kinahanglan gyud kong magbago. Naa na gani ka ana, you are not far from being cured. So first is acceptance, no? Coping up mechanism to avoid excessive sexual desires, acceptance. Nga naa ka na mga butanga, naa ko ani. So muna nga the next time sa sunod ana, try to find solutions. Take steps to manage and avoid take steps to manage it. Mga ning kamot jud ka. And of course, avoid risky behaviors. So keep away from places. Uban mo yung maglikay na gyud ko ana. Ay sos kay mo adto ka mong gyud gihapon sa mga bar, mga massage parlor, uban pa adto sa mga lugar sa kahilayan. Madala gyud. And also avoid using gadgets and social media to satisfy your sexual desires. Ayaw gyud na. Kung mahimo likay nga madala ka ni ana. And then find healthy outlets. Instead nga magsige kag yampungan anang imuhang social media kana imong cellphone, sige kang gatanaw ang mga pornographic materials, find healthy outlets nga makagawas ang imuhang gibati pinaagi sa mga maayo kayo nga mga buhatonod. Practice relaxation and stress management. Kanang yung stress management kay usaman sa mga problem nga makadala ni anak kanimang yung stress. And stay focused on your goal. No? Kung panalitag doon na kay goal nga gusto makabuot, stay focused on that, no? Okay? Well, yeah, take time. Last is take time to pray. Take time to pray. Okay, klaro? Anahala, di na lang unta kita ko ito mahigala na taas-taas o gamay, no? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverend Father Don Academia Akab. Daga salamat sa pakiguban o mayong mudto
Pilipinas.